The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan naghatag og kahayag ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Tumanon gayod sa Dios ang iyang gisaad. Sama siya sa usa ka taming alang niadtong modangop kaniya. Welcome everyone, especially sa atong mga subscribers. Ano sab kita ining lain sa nga adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Sa wailangan, alang kanimo magtotoo, gamita karon ang 1 Juan 1:9 nga prinsipyo imong pagsugid sa tanan nimong mga salang nabuhat ning adlaw ngadto sa tubangan sa Dios Amahan aron kini dili mahimong ug maandam na sa ikaw sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan alang kanimo dili pa magtotoo, what you must do is use your free will. Ang imong volition, kabubuton, dawat pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga imong manluluwas. Muo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. The way, ang uluhan sa atong dugukan, sa atong hilisgutan nga pagtulunan mao ang the doctrine of logistical grace. Ang atong Ginoong Kristo misaad og logistical grace nga ihatag kini kanunay sa mata. Our Lord promised logistical grace will always be provided to every believer. Wala kay kinahanglan nga mabalaka, kulbaan, si hadlok. There should be no anxiety on your part as a believer. Kaya binimo, with God, nothing is impossible. Uban sa mga saad sa Dios nga logistical grace, wala kay angay mabalaka o kadlok. Pandig lang og salig lang ngadto sa Ginoo with unwavering hope. Fear should never be a problem alang kanimo. So mao kani atong gituki sa katutoy rational. What do we mean by doctrinal rationale? Well, of course, ang rational, underlying reason, a justification or an explanation from doctrine. Ang imong paggamit sa maong doctrinal rationale is logical. Lohiko kini nga proseso dinhi sa atong pangunahon ay mental process of moving from the raw doctrine ngadto sa biblical conclusions which defeats anxiety and uncertainty. So, ehemplo ni logistical rationale mao ang logistical grace. Samtang buhi ka pa niining kalibutana, ang Dios magasangkap gyud kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan. Ang logistical grace is given aron nga ikaw makatuman sa imong espirituhan nga destino dinhi nining kalibutana. Ug mao kana ang doctrinal rationale ug ang konklusyon. Sabi nimo, this is true. And you believe it in your soul. So mao kana magikinahanglan ng imong pagbarog sa pulong sa Dios. Sa Roma 8:31 sa gisulti sa pulong sa Dios, "If God be for us, who can be against us?" Matthew 6:27, "Which of you by worrying can add one cubit unto his stature?" Sa Salmo 56 versikulo 3, "Time I am afraid, I will trust in thee." Panahon nga dili ako mahadlok, hinunua ako magasalig kan. 1 Peter 5:7, "Casting all your cares upon him, for he careth for you." Now, diha sa Pilipos, Kapitulo 4, versikulo 12, nagkanayon kini, "I know both how to be abased." Si Pablo may nagsulti nini. "I know both how to be abased and I know how to abound. Everywhere and in all things I am instructed both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need." Versikulo 12, "I can do all things through Christ, which strengtheneth me." Di man ni nga si Ginoo Kristo mao ang atong baruganan. The rock. He is the only rock. So, Matthew 6:34, "Do not worry for the marrow, I mean, for the morrow, shall take thought for the things of itself. Sufficient unto the day is the evil thereof." Now, kining tulo ka mga bersikulo na I mean duha. Matthew chapter 7 verse 1 o Luke verse 37, kini sila, they are parallel. So, parallel kon atong binis. Well, maingon nato nga kini buyon, may pagka mayong ba kini sila. Now, by the way, ang imong paghukom sa ubang tao, it's a terrible sin of the tongue. Grabe na nga sala, bugat kay ng sala sa dila. Naon sa may Grigong pulong ni judge, krino. Krino means to judge, to look upon someone for the purpose of mao ito itong John 8:11, unsa may gisulti ni Jesu Kristo. She saw, or when she said, katong babae nga nalambigit nini, she said, "No man, Lord." O si Jesus nagkanayon ngadto kaniya, "Neither do I condemn thee. Go and sin no more." So judging is always cruel. The Pharisees, unsa ang gibuhat nila? Ilang gihukman kadtong sinapaon, adulterous woman, mananapaw. So the Pharisees judged the adulterous woman just as they also judge, accused, and discredit ni Ginoo Kristo of how he dealt with this violation of the law. So John 8:6, musibog ta. Si Ginoo Kristo stooped down and wrote on the ground. Mi inunta mi luhod siya diha sa ng yuta. He stooped down. And verse 7, so when they, kini mga Parisiyo, continued asking him, kang Ginoo Kristo, he lifted up himself, mitindog ang atong Ginoo Kristo, og nagkanayon ngadto kanila, "He that is without sin among you, let him first cast." Mao na. Mao to'y gibuhat ni Jesus Kristo. Si Ginoong Hesus Kristo was there. The woman was there. After saying it, the Pharisees went away one by one. The Pharisees ended up judging themselves. Ug kadto, mao to ang pagka-legalistic, self-righteous those people all the time. Kaya ka, ang legalismo god, legalism, is exactly the opposite at bang kini sa grasya. So, si Ginoo Kristo mitukmil bahin ining sala sa paghukom, judging. So this Proverbs 6, 16 to 19, it talks about false witness. So, diha sa Matthew chapter 7 verse 3, nagkanayon kini, "Why beholdest thou the mote?" In Luke 6:41 ug 7:3, Matthew 7:3, gahisgot kini og to take a look, to behold, pagtutok. Og ang Griegong pulong nini is blepo. To take a look is blepo. Ang piece of straw, something very small, karphos, Griego. Okay. Dinhi, kini nakahulugan o, well, it means a big deal whatever the problem or sin the other believer sees. Nya, ang metaphor nga beams of wood is dokos. 1 Timothy 5:13, "And withal they learn to be idle, wandering about from house to house, and not only idle, but tattlers also and busybodies, speaking things which they ought not." Now, balik ta sa Matthew chapter 7. Ang tinuod gyud nga pagsulay sa kinabuhi, the real test in life, mao ang imong pag-atubang, how to handle crisis, mao na real test. You see, it takes grace orientation, it takes humility. So, ipunting ang imong pagtanaw. Get your eyes from others. Instead, focus on Bible. Mao tutuki ang Paul. And do not be a legalistic stumbling block. Do not, say in English pagod, do not stick your nose on other people. Matthew 7:6. "Give not that which is holy unto the dogs, neither cast ye your pearls before swine, lest they trample them unto their feet and turn again and rend you." Karon, mutukbil karon ta sa. Let's open our Bible to Matthew chapter 7 verse 7. Kini naghisgot og ask, pangayo, acronym. A stands for ask, S stands for seek, K stands for sa ato pa, ask, seek, and knock. Kining tulo ka mga pulong, mga kanalitra, I mean, they are all in the imperative mood. Mood. It is a mode of command, mando. Ang petition, by the way, is a continuing action or mandate, which means keep on asking. Now, okay, ang gi tutukan nato din is persistent. Now, there are three facets of prayer. Each verb represents a different aspect. Ask, pangayo. Sa Grigo nga verbo, kini aiteo. aiteo, aiteo. Ah. Now, this is to make a routine request. This is a personal request for something, asking for personal needs. Personal kini imong gipangayo. Now, in 1 John 5:14, ang Dios nagatubang according to His will. Si basihan gyud ang iyang kabubuton. Hebrews 4:16, "Draw near with confidence to the throne of grace." Luke 18:27, "What is impossible with men is possible with God." Ayaw nakalimti ka ng mga bersikulo. John 15:11, "I have told you this. I have told you this." Kining this, Bible, pulong sa Dios. "So that my joy may be in you and that your joy may be complete." James chapter 1 verse 2. "Consider it pure joy, my brothers, whenever you face trials of many kinds." 1 John 5:14. God answers prayers according to His will. Na, sumala sa iyang kabubuton. Nahibaw ko unsay ikaduhang aspeto sa pagampo. Seek. Pangita. Seek. To seek is praying, looking for divine guidance in your life. Kinahanglan moampo ta mang kanang mangita ta within the parameters of God's will. So mo ni second aspect. Now, adto ta sa ikatulo. The third aspect is knock. Pagtuktok. Okay? To knock. So ayaw kalimot Matthew 7:7, ask. Ask, seek, knock. Unya, keep on asking. Aiteo. To request or asking must be done with proper motivation. Kinahanglan. Naa ka mamutang sa husto nga pagdasig tuod paminaw. Ang pagampo is substitute for learning and applying Bible doctrine. Dili. Dili yun. Seek. Zeteo. Seek for divine judgment and guidance in your life. Ang Diyos, nagahatag kanatong mga magtotoo og ingon ta GPS o magagiya to guide us. But you should pray. Seek within the parameters of God's will. Third aspect, itong kruo. Kruo. krouo. Ang Grigong nga nakahulugan og knocking as intense entreaty to God based on some crisis. Diha sa 2 Corinto 12:7, si Pablo dinay atong giingon naman eh, thorn of the flesh, tunok sa unod, thorn of the flesh, a messenger of Satan to buffet me, okay, a doubt, lest I should be exalted above measure. Verse 8, "For this thing I besought the Lord thrice, that it might depart from me." Verse 9, unsay gisulti sa, "My grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness." Now, in Matthew 7, 9 through 11 is promising. Naga a oida. Perfect tense kini used here as present tense. You know. A oida, if you know. Soy malon. God never fails to provide His children they need. Di gyud mapakyas ang Diyos. God just wants His children to ask Him for anything as long as it is within the parameters of mga liupo ta, mangayo ta kaniya anything as long as it is within lagi sulod on sa Dios ug ang Dios nga Amahan magahatag yun. Sa di pa kita mo hunong ni atong tugbilon, may tungod gihapon. Well, the good news. Ang good news, maayong balita, is the greatest gift to mankind nga si Ginoong Hesus. Akong i-reward ka na. The greatest gift to mankind is the Lord Jesus Christ. Siya ang unsa labihas kadakong gasa sa nahinumdumi katong golden rule. Hinumdum ka sa golden rule. Do unto others what you would have them do to you. Naa kana Matthew 7:2. Now, what is required to follow this? Baka unsa? Ang gigina. Number one is virtue love. Number two, grace orientation. Think the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Renovated think. Ug dinhi ta mohunong nga pagtuon nining adlaw. So, we will see you then tomorrow.